Hello guys! So for today's vlog, is magtanom na ta og humay. So mao nang kita nam sa kong papa yesterday. So before ta magtanom guys, tuwarang akong costume. Tuwarang akong costume. And then mangaon sa ato ang pamahaw. So ayan akong pamahaw guys. So mao na akong mga pamahaw. Pamahaw sa ko una para nate energy mamutamak sa ato ang basak. Okay. So mao na akong ininit tubig kaya among takurig gamit init. And then natay lemon para sausawan sa ato ang sudan. And then nagdapat ko gamay nga asukal and kape. Kape ug tubig. Mo ni akong sudan guys. Open na to. So ayan, mo na nagada kog tinidor kay kung maghunaw ko, mahurot akong tubig. Gamay ra ba akong gidaan na akong tinidor para di ko magkinamot kay kung magkinamot ko mahugaw mura magkamot ba. So akong sudan is kanang minudo og pansit. So manang kanon. So mo na akong pamahaw lami kayo ron. Okay. So magtimpla na tag kape guys. Dai kainit ba? Abi rag papel be. Kaya. Kapag nakuray akong ginitan da. Lapuan ta ni ron. Awa di toy kay bisig malapuan ka toy. Kaingon yung kaglami din ninit. And then so mo na tong sausawan guys. Mayabo ni. So magtimpla na kog kape. So dili ko nagainom og kanang mga isog na kape guys. Kay di ko pwede na nervous sa kay kape ang bot ngano. Ilang ko angay. Ganahan ako mga organic lang, mga mais, corn coffee lang ba. Kay ganahan kay ko anak ng kape. Di kay ko hilig ana strong coffee. Then hanga mo asukal nang kuha ra ko gamay. Muna akong tubig. Lamiaw eh. Lami kay dari mga guys. Pakita ang background be. Lami kaayo dari mamahaw. Tama jud dai lang ipangingon no nga. Kanang pag sa bukid ka or sa basta ka na yung background ba kay kuan jud kaayo. Nay hangin. Mga langgam bisag unsay mo sudan lami di kay mong kaon. Sige mag-praise ako guys ha. Men. Gi mamahaw na ta. Tanga na to. Ganahan kay ko ang lemon guys ibutang sa pansit. So kana akong camera woman ra sa likod. Umana na siya pamahaw ako rin. Pero ito ka. Gusto ko dito kung kaon ka gano'n. Kung kaon dire. Partner kayo itong kape guys no. May kayo. Samot ang natin bulad. Tapos ginamos. Wala na may bulad ginamos guys. Ano to lemon na lang kung kuhan. Labi na natin sinugwang saging mga kamote. Sa tanang mga nakarelate dira. Hello sa inyo ha. So. Ang the best dito ani magkinamot guys. Kaso lang. Kung ako nang ihunaw akong mayabo. Kung ako nang ihunaw akong tubig. Na. Wala ko imnon. Alam niya eh. Ang pagdagan ako dinit da. Nang pagkape. Favorite din ako nang mag-picnic guys. Binagong sa suwa basta picnic ganahan jud kong kaon. Wapo man gud may makabusot kay panan-awon, diba? Actually fish pan jud na siya guys. And then ana si Papa tungod sa kada ko sa fish pan no kanan palibutan gud imong balay fish pan. So nag-decide si Papa butam na niya humay. Kay at the same time, kung managkon ang humay, pwede man buhian ang mga isda, ibalin diri sa luwang. Pwede man siya maglangoy-langoy ang mga isda, di ba? Why not? Mga rice fish ang tawagan na nila diri guys. Mag-ibot po tamig tagod ni Papa, kaso nahuman naman dahil siya, gugibot. So ako na lang magtanom na lang ko sumuon na nabilit sa pagod kay. Gamay raman ang gitagod sa kung papagod guys.
para lang sayang magud ang panahon good food no. So may na lang natay maani good food no kay kana among humay diri organic jud kay na siya wala siya dili ni nagabutang og mga spray ba wala spray among humay diri organic jud kay siya guys. Ang katong lata sa iyahang dagami siya man gyapon ang muhatag og katambok sa muang humay mo nang lami kay kano namong rice diri. So kani akong gikaon karon amo ni abot guys. So, wala jud ni siya medisina. Organic jud kay siya mo nang lami kay mong humay diri kay. Natural jud kay siya nga pag nga humay wala jud siya halong chemical diba? So di ko kalot ng kanon guys to sa dagan ng butang ay gamay rin kinaon guys. Nanan dinong lawas luhag mo kay kugod. Sakasakag mangga. Kadro sa bukid na kayo sa kaunon ba. Kana magbutong may mamutong ako tigsaka. Nya karon kay namunga naman ang mga lubi nga piting mubual eh. Nya kailangan sakon. No. Ang kalayan sa bukid ng syudad. Kanang every morning good guys no. Makamata ko kay kanang nay mga langgam nga magkatakanta no. Sa syudad makamatata kay mga sakyanan ba nga bana kaayo. Mga tingog sa tambutso. So dari makamata ko tungod sa kanang mga langgam, sa mga tingog sa mga langgam no, sa mga pirok-pirok no, sa mga butito kung sige bana kayo mo itigib. Good morning, good morning, good morning. Hindi na kailangan mag-alarm kana na tay mga alarm clock. So ayan guys, gapo enjoy jud diri sa bukid. Experience din ako unsay feeling mahimong mananumay. Mananumay bisag nakatanom magtanom lang gamay ka mananumay na tawag. Dili pa ako professional pero gusto ko professional. Joke lang. So na no? Gusto na ko ba feel ang mga na-experience nila, no? Gusto ko na ako ma-experience. So, ayan, magkaon ko, namaho ko. So, yan naman dyan ang ginabuhat sa bukid, no? Kumana na guys, mag-iris na ako sa costume. Ay, magtanong na ta. So, ayan guys, pas-pas-pas na ko, kaya nakuha na ako ang technique. Chares! May pasangilan, video ko. Kaya mong basunan guys ba? Huwag yun isapin sa atin. Tara dahil yung script deh. Ano yung kakuan ka hiwi kay kumutanom? Padyo ko expert ano eh. Kapag kamot o tugiting gamaya, halos di ka kumkumog kamot, ay kagod. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Sakit liog, sakit hawak. Love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Tri-block ra akong manang kay di makaya sa akong dapi-dapi. Ito guys, dali. Tri-block lang akong kanang. Pa,
Madam. Agoy, ning init na. Wag makaundang na gid ano. Napaspas tabay. Oh, naano naman. Sanay raman dyan. Pilmiro raman dyan lisod na guys. Tanga sa tanan ng mga pagsubok. Pilmiro rin lisod. Mana? Next vlog. Next vlog. Papatag isa. Ganahan mo, koy? Ang init pa kayo. So guys, tiwason lang na kuning last na pungpong. Tara. Muli ata kay ang init murag paparating na. Murag master na gazet ko guys. Maana da juga kan kaya na guys. Pwede na ko magpa-hire og kano. Chares. Ay, mana gyud. Mata na. So karon guys, naka-experience na jud ko unsang ning mananom. So ay lalim no. Kay gari na. Samtang gadang uduko ko. Ning kalitra magpangit-ngit akong pananaw. Sus halos kuya pa. Tulo ra gani naka-block no nya, dili pa jud hastang taasa no. Samot nang pila pa ka-block no nya, isa pa ka hektarya ng ilang tamnanan. So winong sug tubig guys kay palita madayli. Abe. Gutom pa jud. Murag makaon jud ako ning tiwas niya ato ang salin ron be. Ikapoy gugo guys, bisag katura. Sakit akong liog, sakit akong hawak. Gutom ko guys. Tama jud dito kay akong gibilin kay kaon jud ko ani. Gutom kayo. Gaya. Yo. Oh. Bugna pa init be. Huh? Nabugna mo ininit. And that is for today's video guys. Kung nakarelate mo sa akong vlog karon nga video, karon nga vlog, ayaw kalimot nga pag-like, share og comment og ay kalimti ang pag-subscribe para ma-updates mo sa tanan akong vlog nga pagahimuon. So di na mo kailangan mag-search og Nicolay Day kay mo tatak naman na dito sa inyong notifikasyon. Tatak mo na dito na ay bagong i-post nako. So updated mo sa akong mga vlog. And then thank you kay guys sa tanang mga loyal nga mga subscribers nako. Thank you kay sa inyong tanan. So daghan kayong blessings no ni Lord. So nara nakatanom na ta og kanuno na to puhon. So kanatong gikaon diri gikan jud. So shout out pud ko sa tanang mga farmers. Hello sa inyong tanan. So, saludo jud kay ko sa inyo hano kay kamo man ang backbone of our country. Backbone of the country jud mo mga farmers. Kay kung walay mga farmers, walay muhatag sa ato og pagkaon. Eh sila man ang nagatanom. So di ba no ang ubang farmers gani imbis kay sila ang nag-ugi, sila pa ang wala, di ba? So wish na ko ang tanan nga mapantay tang tanan. So and then matapos na ni COVID-19 kay grabe naman yung COVID-19 ay lala naman kaayo no. And that is for today's video guys. Wala na daghang dadan. Bye bye.